Ikaw, nga namang gabulag. Sugad atong ni balin jud ko siya sa FU. Kung ga-stop namin. Basin mag-relapse daw siya. Ay, ayo pod. Kaya nun ni nato. Duol ra ang schools within Dumaguete. Dili pod ka na ra daging rason nga nibalin og school mo nagbulag. Napay mura og mas lalom nga rason aron. Kuan daw, study first. Kasabot man po ko kay scholar man po siya. So murag mo focus yun sa study. Sure ka nga study first. Ganun ga sulod-sulod og uyab-uyab. Kung ang goal sa iyaha mag-study first, ganun ni sulod pa mag-uyab-uyab. 1 year jud mi kapinana. Mo almost 2 years jud mi sa senior high school. Feeling nimo unsay pinaka kuan reason aside sa study first, aside sa na lahi og eskwelahan? Kita pa daw ko siya mas gwapo ra dito. Dili certain ang reason gyud yung anong murag nabulag yun. Murag ni ana jud. Pero wala ka gisayangan mo almost 2 years nga relasyon. Siya wala pud siya sayangan. Yun sa niya pagbulag ni Kalitra. Ni Kalitra siya gingon nga mura og study first ako. Taas jud to itong rason. Pero ni chat jud ko siya kalitan ko ganan na siya i-stop ni. So dito nang sugod jud na nagkawala mi. So through chat ra ang bulag. Yes. So hantod karon wala mo nakita. Wala jud hantud diri. Pati pud sa amo hometown wala pud. Taga-asa man day siya? Tagabayawan pud siya pare rami duha. Oh, so dito og diri wala gyud mong gakita pa? Wala jud. This time atong tawgon ng uyab. Char. Kano sa tong bulag day? July to. So last year. Pero kung naay chance nga magkita, namulong ba ka closer, tarong nga closure sa iya ha? Or murag okay na pod na kuan na pod ka? Na-satisfy na pod ka sa mga gipangingon niya sa chat? Gana jud kog rason jud unsa jud ya rason. Pero may meaning naman po tong sa chat gud niya god. Na okay na lang po ko ba murag gidawat na lang nako. Pero kung makita mo, like by any chance, wala gi-set ang pagkita. Like makita ra mo approach ba kag mangutan ng ano? Dili na dagway oy. Maulaw na ka? Kuan na lang mi dagway ron strangers na lang. Wala na, bisag kakita kaniya, dili gyud ka murag mo tagad mo, ando man lang. Amo tagad ra dagway ko tando. Now jud mi kuan ba history. Sa katong 1 year jud namon kuan jud ba kuan ba to pure jud tong love na ginakuan gud niya. Sige, murag mo hilak ng ano. Mensahe na lang para niya. Padayon na lang dagway sa mo kuan sa mo kurso dira kabalo jud ko ganan jud kay ka mga accountant pohon jud para po na sa mo papa ingana og imong pud mamaron galantaw sa taas nimo. Unta malipay ra po karon kung asa ka.